ug maayong adlaw na pud ninyo mga boss. Daily project GG na pud ni. Naano po tayo unit karon mga boss, Nissan ni siya na pick up, Nissan Frontier na may makina na TD27 mga boss. Ug ang task nato aning unita mga boss, nagsaksikaya na is general engine overhaul. Ug karon mga boss, iandam na nato ning mga tools natong gamiton para sa atong engine overhaul. Ug karon mga boss, sugdan na nato ang bakbakan. Sheesh! Ug karon mga boss, fast forward na ta kay taas na kayong video ani kung ato pa yung isa-isahon. Natanggal na rin ako ang makina mga boss gikan sa ano ni siya. Maong karon mga boss, sugdan na nato ni siya pisa-pisa. Sheesh! Karon mga boss, tanggalon na nato ni cylinder head para makita nato kung unsay gubaan isa sulod. Ug mao ni mga boss ang palatandaan na nag-overheat na siya mga boss. Sheesh! Isa pa dahil ka problema aning unita mga boss, ang iyahang connecting rod bearing nipilit sa iyahang crankshaft mga boss sa number 1 cylinder mga boss. Sheesh!
karon mga boss, mo na yung damage sa crankshaft mga boss. Ug mao pud ni mga boss ang iyahang damage na bearing. Murag diri na lang sa tataman mga boss. Daily Project GG DNA. Bye for now. Hasta la vista, baby. Sheesh!